maana kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang mga Pariseo naglakaw ug naglaraw og pagbitik kang Hesus. Pinaagig mga pangutana. Gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinunan ug pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo, miingon sila. Nasayod kami nga dili ka bakakon. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuod sa Dios alang sa tao. Sa walay pagpanumbaling sa gihuna-una sa mga tao, kay wala ka man magtagad sa ilahan panagway. Sultihi kuno kami kung unsa ang imong hunahuna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad sa buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili? Nasayod si Jesus sa ilang daotang laraw, busa miingon siya, mga tigpakaaron ingnon kamo. Nganong inyo man gayud akong bitkon. Pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. Gipakita nila ang kwarta ug nangutana si Jesus kanila. Kang kinsa mang nawong ug ngalan kining nakulit diri. Sa emperador, miingon sila. Sa ato pa, miingon si Jesus, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo manglingkod. Good morning once again. So good morning na pud kanatong tanan. Good morning. Ang atong ebanghelyo karon nagkanayon ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Kung sa ibote pasabot ani nga mutabang ka sa gobyerno, no, o mga tao o mutabang pud ka sa simbahan. Sa ato pa civil duty and religious obligation. Sa ato pa civil service ba kanang mutabang ka sa gobyerno ingon ni ana unya mutabang pud ka sa simbahan mga buluhaton, mga kalihukan, no, mga alamutan ingon ni ana. So kabahin sa pagpangalagad sa gobyerno, of course, number one ana is buhis. No, hatag kas buhis kay para man na gamiton sa pagpadagan sa gobyerno. Nga ikaduha, no, ilabi na nga nagdulong karon ang eleksyon, kung naa ka sa pwesto, kinahanglan nga kinasing-kasing kang mga lagad. No, kinasing-kasing ingon ni ana. Unya, kita pong mga butantes, kinasing-kasing puntang mga lagad. Sa unsang paagi? Pinaagi sa pagpili sa eksaktong mga kandidato o kandidata. Ni ana. Klaro ba? Unsa may atong tan-awon sa ato ang mga kandidato o kandidata? Kanang kandidato o kandidata nga willing and able. Mga lagad yun, doon nagplano nga mga lagad, unya, kaya kon. Kay dili man maayo kung wala nang duha. Willing man tuod, pero di man pud able. Oh, sa to pa dili gihapon effective, no? Kay mangalagad gud siya pero di man pud niya kaya, no? O baka ha babalik. Able siya pero di pud mangalagad. No, kana bang kayang-kaya niya nga mangalagad? Di man pud mangalagad. So, o sikra, muna nga kung maayo nga atong pilion willing and able. So muna imong tanahon sa mga atong mga kandidato nga mga lagad. Nya ikaduha, kining pagtabang sa simbahan. Of course, kanang inyong mga limos matag adlaw, marag Domingo, kanang inyong mga pledges, usana sa inyong ikatabang sa simbahan. Kaya sa atong mga project, kagamantang project, naapod tayo mga kanang project sa bukid, mga kapilya, atong gipatukod, gipaayong. Yan naapoy mga indigent nato nga kalabangon, no? Sama pananglit sa mga kalaslon nga dili maka-afford og pakasal, dili makabayad sa simbahan, dili makabayad sa munisipyo, ultimong pag-abang o kining gown para kasal, di pod. Ato man po ng tabangan, mo po na atong gamiton kanang inyong mga limos, inyong mga halad, no?
atong kaslon libre, atong mga kuan, kining atong mga pobre nga mga igsuon aron nga makasal gyud. Unya sa bukid pod, dadaan pod nato na sila og mga pagkaon. Usahay magdala kog bugas, magpalit tag bugas tianggi, tagaan po nato tag 8 ka kilo, 5 ka kilo. Usahay magapalit po tag isda, bulad. Madadaan po nato sila sa bukid. So muna atong pagtabang sa simbahan. Kaya daghan man tag buluhaton sa simbahan, daghan man tag dalastuhan. Klaro? O nya, dili lang pod kay simbahan ra. Kamo pod mismo nga mga tao tungod og alang sa Dios, mutabang pod mo sa inyong isig ka tawo nga naginahanglan. Mao po na ipaagi ninyong pagtabang sa simbahan, no? Pananglitan, unsaon man nato pag-ila na kinasingkasing ang imong pagtabang. Unsaon man nimo nga nakatabang ka sa kinasingkasing, no? Kinasingkasing ang imong pagtabang kung dili ka mamuyboy. Ayan, no? Mamuyboy ka na gani sa imong mga gitabangan, di na kinasingkasing. Klaro ba? Klaro dili. Ato kung maingon gani ka, ay sus ni mga tawhana, mudool ra kung naay kinahanglan, og dili magkinahanglan, di po mo pakita. Ay, pamuy-boy man wrong style na nimo. Kinahanglan nga dili na mo na buhaton. O baka ha, pananglitan og magbalik-balik, no, gitabangan nimo ito usang semana. Ako gani diri na gani ko gitabangan kada adlaw. Kada adlaw na tong gitagaan og 20, 30 kay kalabangon man lagi. Nya wala na tay kwenta na. No, kay ug unsa imong mahimo ora ko ila, no? Klaro ba? Noon niya ngano man gyud nga di man ta magbagolbol o mutabang ta. Kay kon magbagolbol na gani ta unya mutabang ta, wala nay bili at ubangan sa Dios ang imong pagtabang. Useless na to siya. Kana magbagolbol ka sa mga tawhana, wala pa na nako tabangin ang matay na naron. Ginoo ko yun yan, no? Ayaw ingon-ingon ana kay dili na wala na naibili at tubangan sa Dios ang imong pagtabang. Klaro? Sabtan ko. So ingon ni ana, namo na ginaingon nga atong obligasyon sa gobyerno, atong isig katawo, ug do na po tay obligasyon ngadto sa simbahan. Simbahan meaning mga talabangon, daghan yung talabangon nato. Karon bago kay mahal kayo ang bugas, sige tang dalang bugas bukid kay inawat na lang kun in taon nga dili na lang sila magsigig kaog saging. No, kay upload ba ya kun in taon na kay upload ba? Nakasulay na mo pamahawg saging, paniudto saging, panihapon saging, na mag-upload na po dagay ni atong ginawa na wala nga kita sa simbahan, dala-dala sa tagbugas nga nagmay, dala-dala po tag sudan, aton pong itaong patulo kilawon. Dili man gayud nato matagaan tanan, ginagmay ra gyud, pero at least naguna-una ra gyud ta. Muna siya gitawag nato og pangalagad ngadto sa Ginoo. Klaro? Uy, maklaro, wala. Ha? So muna nga mga lagad tas gobyerno, nga lagad pud ta diri sa simbahan. Ano man, aron sa pag-abot sa panahon nga kuhaon na tas Ginoo ang ganti unya sa gingharian sa langit atong madawat. Manindong palihog.